Kapuso, sugod karong Pebrero 7, mubalik na ang world-class singing competition nga maghimong bida sa kabataan ang Center Stage. Si Alden Richards, ang Asia's multimedia star, mubalik sa pag-host sa Search for Bida Kid, pinaagi sa Center Stage. Co-host ni Alden Richards, ang Kapuso comedian nga si Betong Sumaya. Mga judges sa sab sila si concert queen Pops Fernandez, international stage performer and soul diva Aisel Santos ug ang inilang musical director nga si Mel Villena. Ang mga aspiring kiddies di paabot nga mopakita sa talagsaon nilang mga talento aron mahatagan og higayunan nga makatikang sa Center Stage. Apan tungod sa mga quarantine restrictions ug aron pagsiguro sa kaluwasan sa matag usa, walay live audience ang mga performance sa matag participant himuon lang sa tagsa-tagsa nila ka mga panimay. Usa unya ka talagsaong viewing experience ang angayang paabuton sa mga audience sa pag-irog unya sa kompetisyon. Ipasundayag ang Center Stage karong Domingo, February 7, alas 7:40 sa gabi dinhi lang sa inyong Kapuso Network.